Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Please allow me to share my story here. Tawagan ako sa pangalan nga Chanel. Dili lang na ako i-specify kung taga-diin ko, basta kay somewhere over the rainbow. Bitaw. 5'2" akong height, taas og buhok, pahawak nga straight. Sinitahon ko na ay dimple both sides sa aping, pero mas lawom ang sa right dapit. Sakto lang ang pamanit, nga inigtanaw, makaingon kag hingaligoon jud ni siya. Bitaw. Dili ko gwapa, pero pang bida ang aura. Yes. Anyways, so good ta. 5th year college ko ato. Why 5th year? Engineering manggod ako ang course. So kay 5th year naman lagi, medyo relax na tahay ta dinhing dapita. Kay graduating naman. Daghan nagpanahon para maka-smile-smile, chillax kay thesis na lang man ang giatupag. Makalugar na og lantaw sa mga crush nako sa campus. Pamawi, kay daghan jud ko og na-miss nga happenings pag-college. Sama sa mga acquaintance party, intramurals, ug etc. While others are enjoying, we chose to study. Char. Di lang jud bitaw ko ganahan mo attend og i-excuse pa jud nako ang study. No boyfriend since birth pa ko ani nga time. Crush pa lang ko taman. Maulaw ta maguyab-uyab kay murag gisayunan sa mga subject. Bitaw. Pero first sem ato nga school year, when I met Lee. Padong ko mag-submit sa kong project na dream house miniature dool sa IT department ko ni Agi. Kay didto dapit ang office sa prof na mo. Ug sa dihang mao na lang akong nadumduman nga wala na sa kuang mga kamot ang miniature nga naa na sa sawo. Pagkakusog na lang jud sa nibangga mura kog napungol sa panghitabo. Nag-flashback ako mga sleepless nights nga mapanindot lang ako ang project. Nindot kaayo iligid-ligid jud. Gipunit pa gyud sa makakasala ang miniature ug niingon, nga miss, sorry kaayo kay nikalit manggod ka og hunong. Unya nagdali man ko. Wala na ko kabantay nga nihunong ka kay late na kay ko sa exam na mo. Nagdungo na siya sa miniature nga nagtanaw nga wala ni tanaw na ako. Nahadlok siguro. Gitunol niya ang miniature nga wa gyud na ako gidawat. Nadismaya kay ko. So ako pa ang sad-an nga siya ang naa sa likod. Wa jud ko ni tanaw niya kay basin sa kong kalagot, di ko makapugong ug maluwaan ako iyang mata. Bitaw. Ningon pa siya, nga mi sorry jud. Tabangan ng tikaon niya, nagdali ko. Sorry jud kaayo. Maoro yun na iyahang gisulti. Unya gikuha niya akong kamot. Dahil nikot sa bulsa, nagtuo sa kwarta iyahang gikuha kay bayaran niyahang na damage. Pero ballpen man di ay. Sunod niya panghitabo, naglibog kog mo katawa ba or muhila kay grabing gisuwatan niya akong kamot og number. 11 digits. Nakaingon pa ko swertres nga hearing nga number ba. Basin didto ko niya padag-og bayad siyang damage. Pero ahak man kay dili naman ni swertres or loto. Kay 11 digits naman. Lugos pa jud moagi ang ballpen kay kaniliging pasmado ta. Basa kayo. Makaulaw nga muot nga pungot. Naglagoton kog taman, unsay tan-aw niya sa kong kamot. Scratch paper. Ningon pa siya, nga mao na akong number miss. I-contact lang ko niya. Kay nagdali jud ko pagkakaroon. Gibutang niya sa kuang tungod ang miniature dayon nagdalig lakaw nga halos magdagana. Then nilabay na mong prof nga nagtan-aw sa kong forma. Unya ni dool siya nako. Ingon siya, naunsa man ni Chanel, siguro gitoyo ni mo nino para maka-excuse ka nga sa sunod na kamupas.
Maodyo na ang sulti ni sir, pero maila nga gisungog ra ko niya. Tubag ko nga, sir, murag inana jud ang mahitabo. Sunod na lang kumupas or di ba unya, pero wa tawo nako ni tuyo sir. Gihaguan man gali nako ni. Tubag si prof, unsa pa nimong gihuwat, di man jud na mabalik og tutukan lang nimo. I-fix sa lang na. Sa mga to nga while pauli na ko sa boarding house, naglagot kay ko sa nibangga na ako. Nga di lang ang miniature iyahang giguba, pati ang akuang adlaw. Ahak jud. Haggard pa kayo kong pormahan. Pag-abot ako sa boarding house, giayon ako dayon oy. Wala ko naghulat og Pasko. Wala ko ni contact niya. Pikat niya. Ni sorry naman sad siya. Dali raman sad na ayo. Gipasa din ako ni sir para maka-move on ako sa naitabo. May gani wala namin nagkita pagpas na ko balik. Salamat yun. Sa mga tong after mga months, nagkabibo na sad ang mga estudyante kay human na ang exam. Saba na sad ang boarding house. Naglag ang close friend namo nga silang Grace, Chris, including kay si Flor, og saba kay sila. Kay nakitaan daw nila ilang crush nga gikan nagdula og basketball. Og gwapo daw kayo. Ingon mo ang gay friend niya si Flor. Nga hoy siyan, you miss half of your life. Wala ka ni uban namo. Gwapo kayo si Lee sihang wet looks nga nagdula og basket. Nitubag ko nga, kinsa man oy, sure nga gwapo na ha, kay maka-miss half of your life kapag yan. Yung po si Chris na girl, gwapo jud, tuo na ako. Nitubag ko nga, ana ba kay kung si Flor mo judge, tanan na lang laki basta naka-wet look, gwapo eh. Dahil ni katawa ko. Hingon si Flor, nga grabe sa ni siya eh. Niingon ako nimo diba, dugay na. Silito akong gisulti nimo nga taga IT department, nga nadaog pagyod og pageant sa lugar nila, so gwapo jud. Anyways, ako ara to, ay nagkompetensya na ako crush ato. Tabag ko nga, susoy, mo dito siya, kasumo boy, permi na lang na ako madungog nimo nga wala pa gani na ako nakitaan, napulaan ako. Mura man ni siya mahotdan, imuha na good na, kadaghang gwapo sa campus, binabae lang ang uban, murag ikaw. Then nangatawa mi. Pagka next day ana, niuli ko sa balay, nagkuha ko sa laptop kay gihulman to sa kuang pagumangkot. Unya kay need man nako na kay mag-edit ko sa kuang thesis. Pagbalik na ko sa boarding house, gisakay ko sa bus, ug sa dihang naay ni para kay mukawas na. Sus kay wa man nakadungog din ang driver, idi ang ending layo kayo og gilapasan. Niingon na ang konduktor nga, dari na lang ka. Amo akang gipakapinan, ayaw pagsaba, aron dili moawat ang uban. Handa ni katawa. Gipuggan na lang nako akong katawa kay bad mood ra ba ang nipara. Pero nidungan na lang ko niya og naog kay walking distance naman sad among boarding house. Kay kurog ko hadlok sad ko kung mapakapinan. Maura na ipakapin nga di nako ganahan. Pagkawas nako, ay pa ko ni pabuhagay og katawa. Wa nagud ko kabantay nga nagsige na day og tawag akong kaila. Nga na siya mga kauban nga nagtambay sila gawa sa boarding house. Mga laki sila tanan. Si Ken ang ngalan sa kuang kaila. Yung si Ken, nga sula oy, guwapa na unta na alay laing kalibutan. Siyan oy, ngano ka, hadlok naman ka oy. Makalabad juday ang engineering. Hold on sa diha oy. Pila lang ka bulan, gamayng utong na lang. Paglig-on sa imuhang kaugalingon. Nisipat ko niya og naglagot gid ko aning amawa. Permi lang nga pasingit basta mag-cross among landas. Ingon si Ken, nga sipat-sipat diha oy. Samot ka nga mawala imuhang mata. Nang regards pa gyud iyahang mga barkada kay guwapa ligi daw ko. Hingon pud si Ken, ngoy siyan, kadungog ka, regards daw nimo sili.
Sabay tudlo sa tapad niya nga naka-white v-neck nga shirt while ang uniform na polo naa sa left nga baga. Sumoto nga nilantaw ko siyahang gitudlo. Gwapo yun. Baga og kilay na shape kayo. Pution pa jud. Mas puti pa nako. Taas ilong nga may awom. Di lang ko sure sa height kay naglingkod. Siguro 5'7" or 5. Bitaw sa tinuod, mura siya og dagway ni Amir Khan sa salida niya nga gadshini. Katong wala pa siya nagka-memory loss. Ing ana jud kaayo. Pero naka-feel ko nga murag familiar. Pero di na ako ma-pinpoint kung diin ako siya nakita. Apil iyahang name kay familiar sa. Murag pirmi na ko makadungog ana. Mo siguro ni ang giingon ni Flor. Nagkadugay na kong tutok ay pa ko na kamayong niya. Nga murag mauni ang amaw nga nag-damage sa kuang miniature nga gisuwatan pa jud akong kamot. Lamia jud premyuhan. Gitaasan jud nako sili og kilay, unya pinasipat day nilakaw ko. Tagam, regards ka nga mura kagwaysa. Ako na lang ang na-awkward kay kalma ra kaayo ni si Ken makasulti og regards iyang barkada. Mura ra ba og wa nanguyab na kong amawa. Sa time na sugto na unta nako si Ken, aya sa nako nahibal-an nga naay ka fling-fling. Maayo ra pod oy kay di jud para kami. Sa moto nga nagdali-dali dayon kog sulod sa boarding house, wala ko sila pansina. Madungog gyapon nako ilahang mga katawa. Until mga few minutes, nag-ring na ako ang phone. Paglantaw na ako, si Flor ang caller. Itubag day na ako kay panaugon daw ko sa first floor kay naa sila'y mga dalang chika. Sa second floor di ay akong kwarto. Kay Beckley man si Flor, bawal siya sa second floor. Giadto din ako si Flor kay lagi katol na kay handila o gusto na makigtabi. Kauban niya amo ang mga circle of friends. Yung si Flor, nga sus, langayan ani niya oy. Bayit, hebaw ba ka? Pero wala pa siya kahuman og istorya, giputol na nako. Wala ko kabaloon sa man. Yung si Flor, lagutan ni mo bayot oy. Huwat ko diha. Hagawas gali. Paas if nga naa kay gihula. Lantawa didto sa mga nagtambay na yami. Kanang naka-white mao na sili. Kilig jud kayo yang porma. While nag-istorya. Tubag ko niya, sus ay jud ko glabda ba yun. Kailan ako ana karon pa jud. Mao na ang balaang ni damage sa miniature na ko. Hingon si Flor, sureness, siya jud to. Ka-OA ani niya oy. Ay overacting diha. Dili kabayan. Kadugay na ba to oy. Ni sorry na bitaw nimo ang lalaking madadi sa kong baby po. Then itubag mo isa ka friend nga, dream on ba yan? Then nangatawa na lang ming tanan. Ingon pa si Flor nga mang stalk me. Wa joy makapugong nga nang stalk jud si Flor nga apil me naka-benefit sa katol niya. Dito sa FB niya, ma-prove na gwapo jud ang amaw. Na dito ang pag-apil niya sa pageant silang lugar. Title holder siya guys. Gihapot pa ang mga minor awards. Siya na. All hail. Bitaw. Kay katulman dyan ni si Flor, nangitag rason nga makalabay lang sa grupo nilang Ken o Guli. Nang hagad nga mang libre daw siya og shake. Kay di pa uso ang milk tea ani nga time. Shake sa lang or halo-halo. So kaming mga dagway libre, mobalibad pa kami. Nilabay yun mi sa grupo nila nga kembot kayo ang nilakwan si Flor. Saba pa yun kaayo kay nanagad pa na siya nga kailan na dayon niya ang ubang barkada nilang ka. Nangutaan ang isa ka barkada nila kung asa daw may paingon. Ningon na rasad na si Flor nga mang shake. Pinakidhat pa siya. Ang ako kay di jud ko komportable kay feel na ko na ay nagtutok na ako or basin assuming ra ko. Nilingi ko sa grupo nilang Ken. Wachud ko na sayo. Naglantaw na silina ko. Kiligo na ba ko? Bitaw.
Maglagot pa man ko niya nga wa man lang maka-familiar na ako nga ako tong iyahang past. Char. Ang amawa pa yun na ulaw bisan nasakpan na padayon gihapon og lantaw ug ni smile pa. Ako na lang ang na-awkward. Akong gisipatan sa makaduhang higayon. Sa mga tong lang snacks na ni text na kong classmate nga si Marie nga paanhaon ko sa boarding house nila. So nisanghid na lang ko nilang floor na muunan ako. Timing kaayo kay taod-taod daw paghawa na ko niabot na ang grupo nilang li. Nisunod daw kay nakigtabi nga nangita pa daw na ako. Maoto nga nagka-close na sila except na ako. Ma-OP na jud ko ani. Nganong nakabalo ko? Syempre si Flor pa kay Chikadora kayo. Gipaibog ko niya. Di lang kay kato nga time ra nga nasundan pa jud to sa makadaghan. Missing in action ko ani permi. Di man sad magtugma among mga vacant og layo sad ang among building. Tagisa na lang sad may mag-uban nila kay education silang floor og mas duol ang education og IT nga building. Ampay sad kayo ni Flor. Niya na siya nga diha daw to'y time nga nag-uban na sila apil ang grupo nilang Lee. Okay. Ni-ask daw na si Lee nga nung dili na ko tiguban nila. Nilikay ba daw ko niya? Ug malditahon daw kayo kog forma katong nagkita mi. Gi-explainan siya ni Flor sa tibuok rason. Pagkahibaw niya, pinatapik pa daw na siyang agda. Ingon nga, we, siya dayto. Mo dayto nga halos kaunon ako niya nga magtan-aw na ko. Sa mo to nga after ato na ay mga time nga makitaan ako na siya sa campus pero wa siya kitaan ako. Bisan kinsa na lamang na babae ang muuna og duol niya. Nadungog pa na ako ni Flor sa una nga permi lang ni nga magbago og uyab og di lang maabtan og buwan. Mao ni ang di nako ganahan niya aside sa miniature nako nga iyahang giguba. Then intrams to sa school namo. Mga pila pud to kaadlaw. Last day sa intrams awarding na og inigagabi after ana socials na naay pa disco. Pagadlawan ana nag-uban mi nilang floor. Gikan mi ni attendance og nila host din mi sa school canteen. Isa ka table raming tanan nga nakabantay ko nga busy kina siya sa iyang cellphone nga naay ka text. Until ni barog na kay siya ang nag-order para namong tanan. Nabili niyang phone sa table. Naanay ni message. Ni-appear sa lock screen nga mabasa ra nga timing jud kaayo nga mo ni ang nabasa nako. Dalhan ninyo si Chanel o niya ha. Please. Ang sender kay Silly. I-reason unta na ako ang message pero na may password so gilock na lang nako og balik para ma-off ang siga. Pabalik na ra ba si Flor aron di niya mahibalan nga nabasa na ako. Pagbalik niya siyang gilingkoran, nisiplat na siya nako while ibasa sa message. Gipugos jud ko niya anak pagkahapon nga mo attend daw mi sa warden. Pero alams naman nako, mo na ni nga todo nga balibad jud ko niya. Tuod man, wala na ko niya pugsa. Pero ni-ask na siya sa mga ka-boardmate namo, og mo attend ba unya kay mo attend man silang tanan kay disco biya inighuman. So ang Flor kay nagngisi. Unya nag-istorya din na sila about horror. Kay bao man siya about sa mga boarding house na daghan kaayo ang magparamdam. Namagunay story na ang pikas kwarto daw sa una nga mga year 90s pa to. Na daw dili maayo ang nahitabo. Mo na istorya nila. Hangtod sa daghan pa na siya og istorya nga mga horror og creepy kaayo. Nanlimbawot na lang jud akong balhibo. Wise kining bayuta. Naghilom na lang jud ko. Ningon na siya nga pagkahuman nila og tabi nga moli nako. Hapito na lang tikaw niya Grace. Kita lang kay di man mauban si Chanel. Mo nang niingon ko nga, aha ka ba? Kinsa may nag-ingon og di ko mauban. Nag-andam naman gani ko sa suoton para o niya. Kuha ako ninyo dere ha.
Nangatawa jud na silang tanan og nag-upper pang mga bigaon ay. Kalami na lang premyuhan. Hangtod sa naa na may sa school gymnasium, nakit-an ako sila. Kagwapo naman lang jud. Di ko ka-deny. Apil day pod sila nakadawat og award. Lipay pa kay na si Flor nga ni-share nilang Ken og siyahang mga kauban nga silang Lee kung giunsa ko pagpasugot ni Flor na mauban nila. Katawa na silang tanan. After sa awarding, hinay-hinay nagkadim ang lights. Saba na sad, unya kay nakabantay man ko ni Marie, akong suod na classmate. Muli na day siya kay masuko iyang uyab kumandis ko siya sa lain. Nag-eskwela iyang uyab god, maunang di musugot mo disco si Marie kung wala siya. Lipay kay ko ani, kaya niuban ko ni Marie og didto ko natulog sa boarding house niya. Wala ko ni sanghid nila og wala man sila kabantay nga nihawa ko. Pero gi-silent ra nako ako ang phone para di nako madisturbo mato. Kay kung mag-off ko og phone, basin mabalaka unya pod sila. Pagkaugmaan na, sukoa yun nila ay. Perte po na akong katawaa silang pormada. Nakabawos sa lagi ko. Tuo nila og maisahan ko silahang mga plano. Then natoy one time nga nagkatagbo minili. Nakitaan ko niya og feel nako mo duol jud ning amawa pa. Di pa lang siya kaduol pa as if nako og naay ni tawag sa kong phone. Dayon paspas nga lakap. Hindi siya kaduol. Ingana perme kada magkita mi. O ako na sayop, mga 2 weeks po to before mag-sem break, permi na mong landlady nga maghatag na ako gross. Petal rapot, isang buo. Na daw ni bilin og ipahatag daw sa kuha. Wasa ni Saba si ate o kinsa. Feeling na ako gikabuangan man ko ani. As in kay petal rajot. Gipatabanan na lang unta niya og dahon man lang. Nagduda ko og si Ken na sad ni. Basigo na sa lingaw. Isumbong ko ni sa iyahang kafling. Murag nasudlan na sad og bako ka nga akong utok ani. Kadaadlaw jud to nga petal ra nga wa jud ko nakadawat og tibuok rose na full bloom. Kasad. Pero mas na-curious kog samot nga di jud mo tug-an si ate. Hangtod sa nag-end ang semester. Si Lisad wala na ni attempt og duol og wa jud may nagka-istorya. Maayo ra po. Pagka second sem, balik eskwela. Mingaw na ang campus kay kadaani na time kay daghan na ang mo OJT. Pero kay si Flor loyal man kay sa school. Dari ra gyapon na siya nagpa-assign og practice teach. Mga banda hapon na to, naglantaw ko og Korean drama sa laptop. Nainitok-tok sa kwarto. Amo ang landlady di ay. Wa ko'y idea unsa yan tuyo nga bayad naman unta ko sir. Hingon siya. Nga siyan, istoryas do didto kay naay nangita nimo. Nisanghid na ba na siya nako nga mamisita daw nimo. Tubag ko nga, pag sure di hati oy, kinsa man na. Nitubag siya nga, adto didto, gwapo kay siya, butan pa yun. Dako kay smile among landlady. Unya, gitunulan ko niya og rose. Petal ra gihapon. Gusto kay buto-buto akong dugahan nga murag abot likod. Naka-feel ko kulba. Mao na ba ni? Mailhan na ba nako ang mystery behind sa mga rose petals? Nakulbaan na jud ko ani. O ako'y idea kinsa. Kay kasagaran nga naay mo text nako nga mo bisita, balibaran man ako daan. Sumoto nga pag-adto nako sa sala. Ang mga bae nako nga boardmates gipangkili. Akong pagkapasmado ni atake dayon. Ang gipaningot jud dayon ko og bugnaw sa akong nakita. Og di jud ko kadinay. Guwapo kayo. Og bag-ong tahal ang ulo. Neat kayo lang taon. Og nag-smile. Bajot.